Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputo. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag-imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si April Rose, ginaingon, oras ka magkalisod ka, way lain nga imong sangpiton gawas lang sa labang makagagahom. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Park, April. Oh, May nakita ta. May maubang magsulti ta, magkitara. kita rang duha, Clark? Ang nga naman? Adto ta ditong tapita magsulti, Park. Tay-patay pa nga nung atom ta dito nga ponder mo ng sugas poste dito. Ngit-ngit man. Dili na lang ta magsulti, Bart. Maglaruhay ta, Park, April. Sa unsa man, Bart? Uyab mo ni Matit. Matet? Ay, katawa diha, Park. Tubag ako. Uyab mo niya? Dili taon, uy. Close lang mi ni Matet, Bart Clark. Maura gid na. Ay, salamat. Grabe ka, ha? Gipangutana giday ni mo si April Rose, anak Clark? Oo, Matit. Wag gid ka matuo sa akong gisulti nimo. Nga close friend rami niya? Ito, oo man. Nagduda lang ko kay sweet man kay mong duha. Bigo din yung taganay. Unya, nahibaw ba ka nga tumboy na si April. Naniguro lang ko, Matit. So, official na mong uyab ni Clark, be, Matit. OP. Unya, may bisyo mo na si Clark. Sulti, siya nga muundang na siya siyang suyop kay makadaot na siyang lawas o pangutok ko. Salamat kay nauli ka na yun, April Rose. Papa, sad, April na lang gud pagod. Tangan pa mong gros. Sumpayan pa kanya gros. Nabalak ka na ko nimo eh. Di mo ka. Ako pang gihatod sa ila si Matet pa kay ang iyang uyab. Waman musugat ni sa iskina. Gikan siya duty sa call center.
Basig nag-uban na sad sa iya mga barkadang adik. Ato Clark. Kasi nga na tong pulis nga batanon, Clark. Nga naman, boss. Kadaagi niya ni napita, muhunong yun siya. Bantay-bantay mo. Basig, mukalit na itong panakop din eh. Alistog yun mo. Ilabi na ka, Clark. Sir, evening diha nimo. Oh, may buntag si Clark. Saan ka din yung orasa? Ulit sa inyo? Delikado din eh. Di man delikado, sir. Ilabi na di lang mihilabtan. Oo ba? Sige, una lang ko. Atakan mo ba, Clark? Ay, mura ba nakasabot to si mga isulti? Kung nakasabot siya, bright. Sige na, Tet. Tubuan na ng emos niya na. Tanay ba? Nabuang ka na, Clark? Di laki ko. Naunsa ka ba, uy? Pero Georgiro na ko. Oh, Saman, di ka maghubo sa emos niya na. Kaya ako yung hubo. unsa? Ay! Clark, unsa ba? Wow. Wow. Clark, ayaw Hop! ha? Ay, Hop! Ay, maluwi ka na. pag-atras. Ay, Sa mangga. Ayaw, guadlook. Kuya man ta, di ba? sabog ka sa... Perteng sa buga. Nag-tripping kog sex! Clark! Mga part, nakakita mo ni Matet nga ni Agi na dinhi? Robert, kuyo sila ni Clark. Tuwa sa pingon sa bahin lang munit. Ha? Sa ilang munit? Oh, Sige. Salamat kay ninyo, ha? Nag-unsa man sila dito. Anong kidaman ni Clark si Matet sa ilang munit? O may nagpuyo dito. Animal kinis Clark, ha? Doon nag-isya daw ang plano sa kumbe. Manubag siya na ako. Demonyo ka! Pati asa na yung mga sex, eh. Di magakamao. Di mo baos. Way lami. Nakuangan ko. Shot kagot. Kisay. kasi mo gibuhat ang batat ha, Clark? Makikaway kag patas. Ayaw kong tiunis ko silyo sa ba? Bidagan, be! Kinahanglang tiunan ti kang tumbuya ka. O hindi ka mo palag. Jirjirong ti ka. Wa ko matagbaw og jirjiri Matet. Di ka mo baos. Di ka mo... Bibi, ay lagkubuha akong patalon. Laaya ni mo, Clark, koy! Sukol man ka. Lihok ka ni mo. Ipasuod ni na ako. Dali, bib. Tuo ka di kumusukol, ha? Lihok ka ni mo eh. Ako na lagi na ipasuod. Hindi ka na sa April Rose Official! Nagsabi mo ang polis! Naglibot sa bahay ni Matet! Awa na. Pwede! Hapit na may mahuman! Hapit na! Sir,
nagkonsensya na ko sa akong gibuhat sa akong uyab ug sa tumboy nga si April Rose Obsal. Nagbasol na ko, sir. Pagawasan ako din, sir. Maluoy mo. Ay, dahil may lasa mo sa maluoy. Kung gani kay kaluoy, sino ka? Best friend taon nga imong gi-torjak. Si Matit Luoy Ramay. noon. Si Matit Ramay akong Bitsa. girip, sir. Kay kisi-kisi man siya. Pero nakuha gid nako siya. Pero ang tumboy, sir, naigo man siya sa akong shotgun. Pero nibaw siya na ako, sir. Oy. Ni boss? Nibaw sa akong tumboy, sir. Nindot. Nindot kay sir. Angay lang, sir, nga makagawa ko dispensuhan, sir. O, lagi pa. Nibawas ko sa kibuhat ni Clark na ako. Self-defense man tugod. Ambutan ni mo, April, ay. Self-defense imong kagaral. Kung yung mamamdos ka, ha? Nakapabuto naman kuno diha ni mo ang iyang shotgun ni Clark. Unsa man ka? Gusto lang ni mo, April, oy. Kung mamamdos ka, unsaon na lang, ha? Wa mo kay gawas-gawas sa inyo, be. Naunsa mong kabi, uy. Mo nang gianita lang ka sa inyo. Ay, be, kita lang kag prutas, ay. Naipinya, nasa lungkong lansones. Naimanggang hinog, nasa hilaw. Napagihipon nga hang kayo. Kaon na, be. Akong habuaon ng hipon, be, ha. Kadigat lang. Lami kini isuwa sa manggang hilaw, be. O, dira, o. Ah! Yaks! Lain nagpaw sa hipon, oy! Huwag man siguro itarong nagluto ni Tia Ibig. Kaluha! Be, Laila, nagsuka ka? Maptos ka? ha? Ako? Mabdos? Almost 1 month pregnant tagatong anak matod pa ni Dr. Rene Obra. Unsa? Unsay atong buhaton ni dito? Oh, unsa pa? Pagkataon na mata. Ato man ang apo. Dili ko ni pagkatawhon, mapa. Oh, April Rose. Dili ko magkadawat ang amahan na akong gimabdos. Usa ka demonyong adik. April. Ayaw hilabti ang bata, ha? Anghel na. Wa siya sa. Okay sa manisa pa. Ako di ay. Imo! Kay may baos ka man. Imo na! Naunsa man mo, mapa. Self-defense mo tong ako, Huwag mo kasabot og self-defense. Self-defense to. Mga nakay na ko, may umaabot ng apong akong mamagpapa. Di man sila makabasol na ko kung namabdos ko. Self-defense sa manguto akong gibuhat ko sa gibuhat ni Clark di rin ako. Mga katuma kasama ang kaagi ni April. Dinhining tulmanon. What's the style? Self-defense is style. Kini mga sugilanon gisuwat ni Cecil Danyosos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.